everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla! Liba! Kadaghan ba ni mong pangutana, Layla? Una, nana. Sudlan na ko akong tudlo si mong buhok. Humuka gini mong buhok, oy, Rickson. Okay. Ang sunod ni mong hikapon, ang akong lips. Unsa? Ang imong lips? Oh, Ha? Kagilok, ana? ha? Unsa may gilok? Ha, Layla? Kuan, kanang, ang imong lips. Daday, pwede laktawan lang na. Dili mahimo. Tungod kay anhi dinhi, masukod kung unsa gyud tinuod imong gibati nako. Hala no? Sure ka, mahikap yun ko na imong lips, Rickson? Oh, Layla, ikapa sa imong tudlo ang akong lips. Sige. Hikapon na ako, ha? So, unsa may gibati nimo nga gihikap nimo nga akong lips? Kuan, miinit. Ha? Unsay mainit? Miinit akong dughan. Oh, mao ba? Kung mao na, in love ka nako. Tinuod ka? Muna ilahanan kung in love ta sa lalaki? Manginit atong dughan? Kumuhikap ta sa lips sa lalaki? Oh, mao na. In love kita ko nimo. Mauna, kaklaro ana. Busa, Layla. Kinahanglan nga di na gyud nimo usbon ang imong pagbalibad ni Bimbo, ha? Sultihi gyud siya sa imong gibati. Nahinayak ra may kag angko ni Bimbo nga in love ka nako. Di na nimo bakwion pa. Tuod no. Dako ni nimo sayop nga imo gyung barugan nga in love ka nako. Hala no. Di na imo mahimong bakwion. Kay nakabati na mas Bimbo sa imong gisulti. Aw, nganong bakwion man? Barugan na nako nga in love ko nimo. Artistahon gud ko. Kaya na nako ipakita nila nga in love gyud kay ko nimo. Kana? Og ikaw, kinala maglikay-likay sab ka nako. Oh, ano mo likay mo ko nimo? Aron dili ka mapagan sa kasuko ni Bimbo. Oh, imo na shot? Di ko minom. Nagbinag-usap ka da? Sa una? Kung doon na kay problema, bisan gamay kaayo, ikay mag-una-unag inom. O nya karon, bisan gamay? Gusto ko magunaw na. Kung saon nga magkasulti mo si Layla pagbalik. O dili ba ka si Rickson? Sila ilagi ng angay tang basulon ini nagkabuang tang kasal, Bimbo. May natampusab ni ini si Rickson. Unsa? Dili ma-inlove si Layla, Rickson. Kung wa siya gibuhat kang Layla nga magkapa-inlove niya. Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Unsa? Pero sila ilagi ng angay basulon sa tanan. Di mahimong ila kong buangon. Mao na, og dili sagad hinuon mahimo. Nga dili mahinoy ng among kasal ni Rexon. Kinahanglan magkaroon na tagpaagi. Unsaon nga matultulan sila. Hambot ba, oy? Abi nimo, Bimbo. Mura nagmabuak ang akong os pag huna-huna. Pero bisag usa wag ko'y mahuna-hunaan. Dako yung sayop ang gibuhat ni Layla. Nga nag-ibog-ibog si Rexon. Dako yung sayop!
Mauya to'y pakita nila. Nga ako ra gyud dunay kibati para nimo, Rexon. Nga ako ra in love nimo. Aron dili gyud masuko nimo sa Bimbo. Nganong concern mo ka na ko, Layla? Ha? Walang. Hindi lang lagi ko ganahan nga magkagubot. Pahikap ako usap si mga lips, be. Sige. Hikap na. La, Unsa ka? Ngano ka, oy? Ngano kalit mo kagatawa niya? nga naman ni, uy. Mura magbigay mo kakong kutukutos paghikap na ko si mong lips. Maugid na ang klarong ilhanan, Layla. Nga in love ka na ko. Mao, Jude. Unya, ang sunod mong hikapon, mawang akong dugan. Ha? O nga nahikapon man ako imong dughan. Aron, makonfirm kini mo ang imong gibati nga love para nako. Aw na din ay confirm. Sige. Ako nahikapon imong dughan, ha? Klaro ha paghikap, nganong gikingking mo na imong imong tudlo. Ang imong pad ang ihikap sa kundughan. Aw, lagi. Wato na, pasriling pagani ko. Really? Nana ha. Hala, kainit to kagahi. Ha? Sa init o gahi? Ang imong dughan ba, init kisang pad o gahi? Nganong may agi-iklom sa gadiha? Ang kuan. Lain na sa kong gibati, oy. Murag magnay kuryente. Unsay kuryente ba? Kuan ba? Murag nang kuryente ang imong dughan sa akong pad. Unya, midagan paingon sa akong dughan. Hala. Ngano ingon ini man ni Rexon? Nganong gihikap na nimo sa duha nimo kapad akong kamot. Paduol sa akong dughan, Layla. Ha? Idaitol ang imong dunggan sa akong dughan, Layla. Ha? Nga naman? Aron, musamot nga makonfirm nimo nga in love ka na ko. Mao ba? Sige. Ako ito lang akong dunggan sa imong dughan, ha? Hala, Rexon? Kusuga sa pitik si mong kasing-kasing, oy. Unsa may iyong gisulti? Ha? Unsay gisulti sa akong kasing-kasing, Layla? Ang gisulti? Ayaw pagkiat. Pamatiag maayo ang akong kasing-kasing. Miingon siyang na Layla, I love you. Layla. Rexon, nganong kikunitan man ani mo akong naong? Rexon? Layla, please. Itukmot ko. Sa sunod di gayon, nahagkanti ka. Likay, ayaw paggunit na ko. Ingon na naman ka. Ako kasabot ni mo. Kinahanglang mahadlo ka sa posibleng buhaton ako imulala. Lalaki ko, o babae ka. Pero ikaw may nagunaon na, be. Kanya masuko ka. Hindi ko kasabot ni mo. Kinahanglang way mahitabo na to samtang ni at adining gapita. Ngunay among kikasabutan. Kasabutan? Di kinsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!